sit up. I'm sorry. Ito, naglaog? Yes. Ulwan. Lawag ko para mag-ulwan. Mga new faces. Feel sabay, baby. Baka si Baby Alice yan. Si Dennis, mayo. Di mo nga. Dagol ko lang. Yung mga dating silong pamayo. Mga pirang tawad na Iya. Ada yang kakawat. Uy, grabe yan, ilalim. It's call. Dinudurot. Okay, tayo. Uy! Replay! Replay! Oh, tapik na! Very good! Nice pass! May edit na naman ako.
content bukod sa ano ko yun? Ayun na. Hindi magayon ikli ang camera. Gores man lang.
Bado. Mana daw mo na kasi.
Binadil pa! Oh! Counted to. Replay.